ug karon si Ma'am Idol arangkada na puta sa atong kadagatan ani. Kay nagkagawas naman pud lagi ta sa atong gitrabahuan. Mao na gyud ni atong kalingawan diri sa Ma'am Idol. Kay lain man pud kayo nga mag-standby ra ta diri sa balay. Mas maayo man pud og maguban-uban tag panagat diri sa Ma'am Idol. Kay aron makakaon pud tag mga labas ka isda diring dapita pod. Gawas pud ana makakaon tag mga labas diri sa Ma'am Idol. Maka-income pud ta og ginagmay. May na lang pud ba makadugang-dugang sa atong alawas mag-duty ta pohon. Unya naka-timing pud ta aning panahona sa Ma'am Idol. Kay linaw man pud kayo ni atong kadagatan pod. Unya mao ni ang unang huwad sa among kuha sa Ma'am Idol. Nalipay pud migdako sa Ma'am Idol kay puro man pud nokos among nakuha diring dapita. Unya kay first class na biyaning isdaa sa amo sa Ma'am Idol. Kay mahalon magunig presyo ning mananapan ni diri sa among dapit pod. Unya nakanindot lang aning kuha namo sa Ma'am Idol. Nagid po sagol nga dao-dao. Dao-dao ang tawag namo na sa Ma'am Idol katong mga dagko nang nukos ba. Sama na inyong nakita karon o. Dako-dako gyud pod ni. Unya ubay-ubay pud ni sila sa Ma'am Idol. Aw siguro na gyud among pamugas ani oy. Kumbati na gyud kayo ni among kuhaa. Ug kini mao na pud ni among ikaduhang huwad sa Ma'am Idol. Ubay-ubay gihapon ang nukos. Nasagulan pud og ginagmay nga isda. Mao ni lami kilaw ni ingon ani kadagkoa sa Ma'am Idol o. Na perting tam-isa po ni kinilaw po. Unya, mao na po ning ikatulong huwad na mo sa Ma'am Idol. Nukos gihapon namong nakuha sa Ma'am Idol. Naka-timing na po ta diring napita. Nagpasalamat po migdakuha na sa Ma'am Idol. Kaya nakakuha mo na kitag ubay-ubay nga nukos po. Dili man tanang panahon nga makakuha mi ani sa Ma'am Idol. Sama ni karon o. Makaibog yun kayo tanawon. Saon na lang. Perting lamiar ba yun kayo ning mananapan eh.